Kani siya kay double ni siya, tanaw. So naa ta diri kanang mga fuzzy wire. So mao ni ang ako ang natay green. So ato sa ning tan-awon ang habilin sa ako mga gipang design, no. So naatay flower pero wala na diri kay akong gihatag sa kapilya. Katong nabuhat nako nga mga lilies. Katong nabuhat nako nga flower akong gihatag sa kapilya. Nga ako ang sunflower nga gagmay. Na, so napatay na habilin dinhi, mao na lang ni siya. Kay wala na jud tay sunflower, akong gihurot og da didto. So mao na lang ni ang nahabilin nato. Natay rose. Tanawa ang atong rose. So tarungunon pa ni siya. Nag-iisang rose. Tingnan ninyo. See? Very nice. Yellow siya. So mag-order pa ta og pink nga rose. Oh, rose. Fuzzy wire. So tanawa ang atong rose. Natay dako nga sunflower. Ma'am Cecil. Natay sunflower. Maora gid ni. So mao ni ang nabilin sa ako ang lilies. Wala na, mag-order pa tag pink. So naatay sunflower nga dako. Buhatanan pa tani og kanang kuan stem. Wow. See? So, napaman ta diri na ay leaves. So diri na ang tabi. Hi guys, good morning. So naa ta karon, naa ta karon. So atong tanaw na nga to ang mga gipang-assemble nga mga flower. Tanawa, flower for you. Sawa. Napay sunflower. Nice kay siya, boy. Oh, boy. Siya. Sunflower. Nice kay boy. Napa oh. Napatay mao ni siya ang iyang kuan. Tanaw. Bang. Nice, no? Syempre, I love my own. Oh. See? Atong sunflower. Rose. Dako nga rose. Ang iyahang leaves. So, tanawa pa na siya nahuman. Kailangan man na siya i-double by. I-double na nato ang atong sunflower. So, need pa ni siya glain nga yellow. Kani siya kay double ni siya, tanaw. So, naa sad tay. Unsa ni akong trapo eh. So, naa sad tay flower. So cute, tanawa. Naa siya mga kuan. No, naay mga pollen grain kunuhay, pollen grain char. So napatay na habilin din ha. Mao na lang na siya kay atong gihatag sa kapilya ang atong nahuman nga mga flower. Usa ra man sa to ka flower vase ang akong gihatag. Naa sa kapilya. So sobra sa kuan flower nako, mao ni nga pink ang akong gihatag sa kapilya. So ato ni siyang kuanon kay maglingaw-lingaw sa. Mao lang na siya nahabilin. Pero pormahon maporma pagyapon na siya. So mao na lang ni, wala na ko yellow boy. So that's it. Thank you for watching. Flower for you.